Ang atong kalag makaangkon lamang og katagbawan diha sa Ginoo og dili dinhi sa kalibutan. Salmo 63 versikulo 5. Magkumbira ang akong kalag og matagbaw sa hingpit og mag-awit ako nga malipayon sa pagdaig kanimo. Igsuon ang atong kalag makaangkon lamang og katagbawan diha sa Ginoo og dili dinhi sa kalibutan. Kay bisan maangkon nimo ang tanan dinhi sa kalibutan, bisan anaa kanimo ang tanan dinhi sa kalibutan, apan dili gihapon ka makontento. Dili gihapon makontento ang imong kaugalingon ug mangandoy gihapon ka sa laing mga butang tungod kay lahi ang mga material nga butang ikumpara diha sa Ginoo. Apan ang imong kaugalingon, ang imong kinabuhi anaa sa Dios, imo gayud nga maangkon ang tinuod nga katagbawan. Tungod kay ato lamang maangkon ang hingpit nga katagbawan diha sa Ginoo, nga dili na kita magkinahanglan sa laing butang, dili na kita mangandoy og lain pa kung ang atong kinabuhi anaa sa Dios sa kanunay. Nag-ingon diri nga magkumbira ang akong kalag. Ang atong kalag igsuon magkumbira kung nahiusa kanunay sa Ginoo ug matagbaw kini sa hingpit. Bisan pa man igsuon nga wala na to maangkon ang tanan dinhi sa kalibutan, apan ang atong kalag nahiusa ngadto sa Dios, ato gyud maangkon ang katagbawan ug sa kanunay ang atong kalag malipayon nga mag-awit ngadto sa Ginoo. Tungod kay aduna man kini pagkakontento, tungod kay anaa man ang Dios naghari, anaa man ang atong kalag nakighiusa ngadto sa Dios. Maong atong hinumduman sa kanunay igsuon nga wala gayoy lain nga makahatag kanato og tinuod nga katagbawan sa atong kinabuhi. Dili na to na makaplagan dinhi sa kalibutan. Tungod kay kung atong higugmaon ang kalibutan ug ang atong kaugalingon nakafocus sa kalibutan, dili gyud nato maangkon ang tinuod nga katagbawan. Apan kung ang atong kaugalingon nakasentro ngadto sa Ginoo, kung nakafocus ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo, kung ang atong kalag nakighiusa kanunay ngadto sa Ginoo, ato gayud nga maangkon ang tinuod nga katagbawan sa atong kinabuhi. Ug makabalo kita na makontento sa atong kinabuhi. Amen? God bless sa tanan.